Garbo karon sa mga taga General Santos City ang usa ka college student kinsa pambato sa Pilipinas sa taliabot nga World ASEAN Skills Competition 2023 nga ipahigayon sa Singapore. Ato siyang ilailawon sa report ni Abby Caballero. Usa na sab ka taga General Santos City ang nagdala og garbo sa syudad. Siya ang 22 anyos nga si John Vince Galido, graduating student sa kursong Computer Engineering. Siya ang gideklarang kampyon sa electronics category sa bag-uhay lang nga Philippine Skills Competition 2023 nga gipahigayon sa Maynila. Asa iyang nakalaban ang mga representante sa nagkadaiyang rehiyon sa nasod. Yung electronics po, during nationals competition, gumagawa kami ng circuit boards. So sa circuit boards, kinukonsider namin yung connections na i-implement namin. Tapos yung value ng components, yung polarities. Tapos itetest din po yan yung functionality. Karon, grabe ang pagpangandam ni John Vince. Sanglit, siya ang mamahimong pambato sa Pilipinas sa World ASEAN Skills Competition 2023 nga ipahigayon sa Singapore karong Hulyo. Apan unang aktual nga kompetisyon, nakatakda kining ipadala sa South Korea alang sa immersion ug training. Busa ang tibuok banay ug eskwelahan ni John Vince, proud kaniya. Lakip ang lokal nga kagamhanan sa Jansan. Gani gipasidunggan siya sa sangguniang panlungsod sa Jansan. Asa gihatagan siya og Certificate of Recognition. Sobrang thankful po ako sa mga sumuporta sa akin. Tapos proud na proud po ako kasi I'm one of those individuals po that prove na HTC and Gensan is truly the home of talents and champions. Malaumon si John Vince nga mamahimo siyang inspirasyon ngadto sa ubang estudyante ug scholar sa Manila. My fellow college students, scholars and two young ones din po. Kung naghihirap sila ngayon or nahihirapan, I've been there. I failed many times and then disappointed. I'm also having thoughts of giving up, but I never did, ma'am, because I always believe that those are just challenges. Always remember that who endures and persists conquers all. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.